Hey, Pader. Ano man, Pader? Lah! Lang akay sa bunga ko. Kat ko na. Indot, okay, gihatakan daan. Ay, ayuha, niya, di ba? Ay! Ay! Ah! Father, tanawa. Sus, Ginoo ko rin bataan eh. Kinsa kaning anak no, kaluoy yung taon. Nagisi na yung taon ng brief, yung taon. Dong! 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 Huh? Hey, Pader! Ano man, Pader? Ganong ningkat-kat man ka diha, delikado diha, dong. Ali, dong, naog sa dong, nakuihatag nimo dong. Huh? Wait sa, Pader, ha, kay kuwaon sa nin ako ning bunga, Pader, sinaw kayo. Sama ka sinaw si mong buna. Pader, sinaw kuno imong buna. Bugal-bugalon bata, Pader. Lagi nagtutingali siya nga ang sinaw pamada man gud ni dro. Hindi lang dro. No. Panauga lang dro, sige dro. Doy. Oh, Pader, unaw na ko, Pader. Ampot si Pader ari. Ampot man na diri. Gutom ta. Oh, Pader, nana, nana, naog na ko. Ay, Ginoo ko nimo, Pader. Wa pa kaning labay, Pader. Busog ta ko. Oh, ano man, Pader? Huh? Oh. Sa dito yun mo, Pader. Kuan mo god, nakita na mo nga nagatkat ka nga buslot mo god ang imong shirt and brief. Una sa kristan. Yaks buslot. Tigay kwarta. Oh, yes, no. Pader. Pader. Sorry, Pader. Pagtika mo na ko to, Pader. Ang ando. 200 na. Ipalitan nimo og brief ug shirt ha, ug sanina. Sige, Pader. Ikaw. Salamat, Pader, ha. Oh, uli sa imong mama ka. Imong Sakas papa. ako sa Pader. Ayaw na, uli na. Ngadto Ha? na. Uli na. Ah, sige. Salamat, Pader. Sige do. Salamat. Salamat, Pader. Pader. Salamat, Pader. La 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 la. Oy. Nak, di sa kagi ka nga muram kag naghangos. Gari! Ato ma. Nay saka ko adto. Nakakita ko suan ba nang sinaw kayo nga bunga. Sama ka sinaw sa buna ni Pader. Oh, nila pa di si Pader di ubos. Bo lagi anong nilabay ito? Kay ba nga ma gitagaan ko. Sige, hatag nimo di ay. 200. Ay mo ba? Unsa may manggihimo nak? Tagaan mo kag 200. Hangad-hangad man si Pader niya. Bidlak man di akong short. Nya? Gitagaan kog 200. Sa kay rason no kita kag 200. Sa ingon ni Pader di ay. Ngayon siya siyang sa kristan niya. Sa kristan tagain ng bata og 200. Ikaw ma, suway mo ba? Basin, Basin ka 400 ng- ang imo. Basin ka ng short hinungdan nimo kang gisi. Oh, sige, sige. Ay sige. Suway ito ma. Mulabay tos pare Pader ug mana pod. Ako human man ano kay musaka pud ko dito. Ah, sige, Sige, sige. Ah, ko. Oh, buwa na kay ako nang waman. Huh? Dili to si ang anak din saka. So ari to maglabayan dili si Father. Oh, kinahanglan musaka ko. Akong pabuton sa si Father mo labay. Pag pa maghalong na siya, ang pa ikat-kat ang dali. Ari ko nimo pisto daan. Eh. Lah, nana silang Father. Katang ko dali ron. Dako no gas gisi mi, pero dako kong hatag. Uy, Father. Oy. Nay tarsier oh. Uy, dili na. Dili na tarsier sa Kristan. Aw, Manang man na. Di ba sa niging adlaw bata tong makitaan po diha? ah, tao din na siya. Tao na karon kay murag inahanap pod. Diba? Ako guslot. Uy, Nakuha magisi na iyang short, Father oy. Luuya man na niya oy. pambaka, pambaka dro. Ambak ko no nang. Nang amak sa nang. Ay, kamo din na, Father? Ah, sige, Father, muna una ko ron, Father. Kini, makakwarta na kung kuan eh. Kung anak, kita 200, kini wa kay dako na kong shirt. Gisi, 500 yun eh, di 400 ba ni? Sige, wata ko na, Father, kay munaog na ko, Father. Father, unsa rin imong tuyo nga imo man kong gipanaog? Tama, Father, kung shirt, Father, dako na kayo gisi. Ay, lagi gipanaw ka na mo kay dako kay gisi ang imong panty ug imong shirt. Kaluoy, Father, kaluoy gyud. Luoy, Luoy, Father, gid kay oy. manang. Nang dito mo ko manang sa Kristan. Yes, Father. Bigay kwarta. Yes! 500 na ni. Sa Kristan, Yes, Father. paliw ko sa kwarta. Yes, Father. Pila man, Father? 5 pesos lang. 5. Dana, Father. Ha? My God! Kung 5 mga Father, ay, unsa man na nako ang akong anak imo mangitag 200, dapat wa 500 na pod. Manang oh. Ha? Unsa man akong 5 Father, unsa may mapalit ani? Ang katong anak imong gitagan to 200. Ang 5 pesos sa maning ako ah. My God. Wala itong anak kahapon manang. Mo to gitay nagpan kay luoy manggod. Unya, ikaw kay pareha mo mo gisi. Tigan na kanu og 5. Kanang 5 dagom lang na og tanod. Tahi ala ng panty ni mog short ha. Gago. Manang, aras ni manang. Asa Father, mo ni Father. Oh. Manang, naglakaw na gani mi sa Kristan kay wala mi kwarta. Kanang nimo 5, dagom lagi na og tanod palita ha, tahi as imong panty. Buhi inang. Buhi inang. Buhi inang. Nang, nagisi nang. Grabe yung pagkagisian nang. Nang. Uy, Father. Oy, Nay tarsier oh.